guys, good morning guys. Magbuhok ko sa akong isdang tilapia diri guys. Samong pispan nga gamay. Tara o. Tilapia. Magbuhok guys. This food. Muna diri guys, pag mo naman huli yan. Daghan sa isda guys. Kuna sa diri guys. So din diri ang isang pispa naman diri guys. Kurang daghan ng isda guys. Pero nang pagsudan na ni. Matapok na guys. Sa time na silaw ko. Ganas na guys. Tagwiri tawag ni guys. Uy, kuan. Uy. Guys, katapukol na. Shining star, giving, receiving, changing, believing, only then we can start. Feel like that. Feel like that. Libre na ako sa daan na rin. Nahan ka masuba. Guys, ikan diri sa kilid. Orange this guy. Ilidra ni sa regisyon ang pispan. Ano yung support na sa tubig diri guys. Ayan. Tubig guys. Kusog kayo ang tubig. Ora ni supply diri guys. Sa mong pispan. Ikan siya sa regisyon. Ayan. Regisyon guys. Sa tubig. You wanna know who's beginning of love? You look so hard. Tulo din sa mong balay guys. Ang pispan. Thank you for watching.